Sir, mayong hapon. Kuan ka nang nag-ingon kay mong asawa nga mag-deliver of tiles? Tiles? Wala man. Ato sa abroad? Ay, wala man siya tiles. Tiles man ang gipahatod, tapos ang kuan ani kay wala pa nabayaran ang delivery. Wala ni iyang balay nga ginapay mo? Delivery lang ni nga 1,000. 1,000? Oo, Rodel ato wing. Imong anak ni si Aldrian? Oo. Asya? Oo. Asa man ng bata? Naa dito sa bal. Kaya. Natay kwarta pang delivery wala. Naaman. Nya. Kontak ni mo yung asawa niya wala. Wala na kontak na ko ba niyang kuan? Ato sa nako tong anak nako. Sige sir. Lat mo diri sir. Tiles lang ga, ipa-receive na mo ninyo papa nimo ang tiles ha. Babayaran lang niya 1,000 ang delivery. Adali. Kamoy abri sir, kay na diri. Abri birahan na lang ni pata. Surprise! Birthday ni Jong ha. Dire lang ga. Dungan yun mag-birthday? Wow! Joke lang tayo sa... Nagpa-joke ako bayad, sir? Happy birthday! Oh, si... Rian, kay na ay chocolates. Oh, nabi kwarta. Dito tubang para makita ni mama. Okay. Sir, si ma'am na ay mensahe para sa inyo ha. Kani para kay Aldrian. Ana si mama gang Hi nak, happy birthday. Unta na happy ka sa akong gamay nga surprise sa imuha. Duha na nimo ka birthday nga wala layo man si mama. Uy, duha na ka birthday. Pilay mo edad karon 10. Tung 9 ka wala po si mama. Pag 11 naanas mama no. Pero sige lang nak, kining paglayo nako para mani sa ato ilabi na gyud sa imuha. Nak pag eskwela permi dili sige absent. Unya dili magpabadlong ka papa nimo nak ha. I miss you nak. I love you. Ana si mama. Unsay ingon kay mama? I miss you, I love you daw. Ha? I love you to kay mama. Amping siya dito no? Okay. Kani para sa akong bana. Haya, happy birthday. Wish na ko nga tagaan mo sa Ginoo og good health permi. Labi na gyud sa bata. Unya, salamat sa pagpaningkamot nimo po diha og pag-atiman sa bata. Antusa lang sa ako ang batasan. Kay nangasawa man ka og maldita. Pero guwapa man pod bawi. Gimingaw nako sa inyo ni Drian. I love you. Surprise from Saudi Arabia. Uy, gikan kay mama. Sige sir. Unsay mo ikasulti sa imong asawa? Ay salamat ay sa pag hatag iban mo gawin. Sige lang okay ra. Hatag mo sa mga birthday. Salamat kayo. Sinaut nga ang pagkuan niya amping niya sa imong trabaho. Sinaut nga tagaan magagmayong lawas sa Ginoo. Sir, isa ka bukong yung anak? Uy, ampingin dyan din taon no. Salamat kayo. Oo. Sa imong surprise sa mo. Mora dyan ni ang tugon sa mama ang bata. I love you kay mama. Yeah. Uy, okay. Sige. Sir, magkanta sa taog. Happy birthday. October 10 jud mong duha? October 10. Hala. Kuyawan no. Tunong jud. Kantahan na to. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay. Dungan si Papa og si Drian. Kani mo lang ga, oh. Yehey! Happy birthday! Oh, langga na gipadala si Mama nga teddy bear kay habang wala pa si Mama kana sa imong ihag, no? No? Laton mo si Mama ha. Mag-eskwela daw ka og tarong, di daw sige absent, no? Okay. Sige. Sir, kami dayang Sweet Joy will of surprise sa Kidapawan. Happy mi daw nga kami ang napili ni Ma'am para mag-atod karon og sorpresa dere. Kabalo ka wala? Sa Kidapawan. Kabalo ka nga naihatod Wala dere? akong kabalo. Amin ako kabalo ka. Kabalo. Okay. Ano nakukuhan kay? Amin na magtinuod nga tiles. Oo. Kuha gid siyang bayad good. Okay. Yan nalipay ta karon wala. Lipay kayo. Lipay. Ikaw lang ga. Salamat kayo. Lipay. Okay. Sige. Last thank you kay Mama. Mama. Wow. Okay, happy birthday sa inyo duha, sir. Palakpakan na to. Cakes, foods, bouquet, and gifts galore. It's a one-stop shop, and we've got much more. Lahat ng kailangan nandito na sa Sweet Joy. Surprise! Bilang isang surprise. Galing to sa Sweet Joy Wheel of Surprise Kidapawan. Ang saya, di ba?